Tulo ka mga sospek sa pagpamumba sa usa ka sakyanan sa Zamboanga City diin duha ang patay ni atong Biyernes gikasuhan na. Gipasakaan og mga kasong double murder, frustrated murder ug illegal possession of firearms sila si Hadja Mualam, Aldamir Sahibudin ug Israelin Ismael. Ang tulo mao'y nagpaluyo sa pagbutang og bomba sa sakyanan nga nakaparada atubangan sa usa ka diskuhan sa Barangay Giwan. Si Zamboanga City Police Director Angelito Casimiro niingon nga nakadawat silang impormasyon nga sa wa pa mahitabo ang insidente, nakit-an ang sakyanan nga gibutangan og bomba sulod sa compound sa Mualam. Nadakpan ang mga sospek sa sitio Talungon sa Barangay San Roque pipila ka oras human sa insidente. Mato ni Casimiro nga siyam sa 52 ka mga nangaangol ang kasamtangang nagpaayo karon sa mga ospital. Samtang si Mayor Maria Isabel Climaco Salazar nipasabot nga walay ipatuman nga curfew tungod kay basin muhatag og implikasyon nga nahadlok ang syudad.